Lucas Kapitulo 14. Og nahitabo sa misulod siya sa balay sa usa sa mga punuan sa mga Fariseo sa adlaw nga igpapahulay sa pagkaon og tinapay, nga sila nagabantay kaniya. Og ania karon, didto sa iyang atubangan may usa ka tawo nga nanghupong. Og si Hesus sa nagatubag kanila, misulti ngadto sa mga batid sa balaod og sa mga Fariseo nga nagaingon, "Uyon ba sa balaod ang pag-ayo sa adlaw nga igpapahulay? Kundili, apan sila mihilom, og iyang gikuptan siya, og giayo siya, og gipalakaw siya." Og siya miingon kanila, "Kinsa kaninyo nga kung may asno kon baka nga mahulog sa usa ka atabay, og dili dayon mokuha niini sulod sa adlaw nga igpapahulay?" Og sila wala na usab makatubag kaniya niining mga butanga. Og misulti siya og usa ka sambingay kanila nga mga dinapit, sa namatngunan niya nga sila nagpili sa mga nahaunang lingkuranan, nga nagaingon kanila, "Kung pagadapiton ikaw ni bisan kinsa sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw paglingkod sa nahaunang lingkuranan." Tingali unya nakadapit siya og usa ka tawo nga labi pang dungganan kay kanimo, og siya nga nagadapit kanimo og ang dinapit muanha og magaingon kanimo, "Hatagi kining tawo og dapit." Og unya ikaw magasugod sa pagkuha sa labing ubos nga dapit uban ang kaulaw. Apan kung ikaw pagadapiton, umadto og lumingkod ka sa labing ubos nga dapit, aron kung siya nga nagadapit kanimo moduol, mag-ingon siya kanimo, "Abyan o muswag pa ikaw sa ibabaw nga dapit." Unya paghimayaon ka sa atubangan sa tanan nga nagalingkod sa pagkaon uban kanimo. Kay ang tagsa-tagsa nga nagapataas, pagapaubson, og ang nagapaubos, pagapatas-on. Og siya miingon usab sa nagdapit kaniya, "Kung ikaw magbuhat og usa ka paniudto, kun usa ka panihapon, ayaw pagdapita ang imong mga higala, kun ang imong mga igsuon, kun ang imong mga kabanayan, kun ang mga dato nga silingan." Tingali unya sila usab magadapit kanimo, og sila magabalos kanimo. Apan kung ikaw magabuhat og usa ka kumbira, dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang, ang mga buta, og ikaw mabulahan kay sila walay sarang ikabalos kanimo. Og ikaw pagabalosan tungod niini sa pagkabanhaw sa mga matarong, og sa nakadungog ni